Kapin sa 2 ka milyon ka pesos sa peke nga kwarta nakuha sa kapulisan gikan sa nagprinta niini. Comelec nangayo og dugang pulis alang sa pagpugong sa bulog sa katawhan sa katapusang adlaw sa voters registration ugma. Rape victim nga gilugos usab sa makadagan sa nagbantay kaniya ubos sa Witness Protection Program sa Department of Justice gihulga nga patyon. Comelec nangandam sa gipaabot nga pagdagsa sa mga butante sa ilang batan atol sa katapusang adlaw sa pagparehistro og mga adlaw og nangayo og tabang gikan sa kapulisan alang sa crowd control. Ila sab nga giahwag katong buot mobalhin sa ilang registration nga dili na lang mopadayon aron ma-accommodated nila ang mga bag-ong butante. Andrea Patenia, Sugin Limi. Ugma ang last day sa voters registration alang sa barangay ug sangguniang kabataang elections. Nangayo karon ng Cebu City Comelec ug dugang nga mga pulis ug mga responding agencies aron mutabang kanila sa crowd control. We would be having a meeting with the SITOM, PNP, and sa ato ang uban nga mga sectors kanang mga stakeholders para pag ato gining hanayon ang kuan nga dili magubot because for sure no we just ask for the public's indulgence nga di gyud na mo ma-accommodate ang tanan. And I called up Station 3 to augment Comelec for additional PNP personnel. So sa may pagkagin ako kanina dito na ang mga pulis sa Plaza Independencia o sa may Comelec office. Nakita. Kung nagbaha na daan ang mga tao sa Comelec, gipaabot nga ugma, mas musugwak pagyud kini tungod kay ang kadaghanan, suki sa panultihon nga beating the deadline. Sa talaan sa Comelec niabot na og 6,794 ang mga butante gikan sa Cebu City North District nga narehistro, na-reactivate ug nabalhin atol sa unang siyam ka adlaw sa registration. Samtang 10,143 ang sa Cebu City South District. Kung buot huna-hunaon, simple ra gyud unta kaayo ang proseso sa pagparehistro tungod kay kung na-fill up na sa aplikante ang iyang form, nakakuha na sab siya sa iyang precinct number ug application number, igo na lang siyang mudangop niining data capturing booth diin kuhaan siya sa iyang bulagway, fingerprints ug lagda. Matud pagawas lang sa mga sitwasyon nga naglambigit sa mga senior citizens ug PWDs, di mo sobra sa 5 minutos ang maong proseso. Apan ang nakaingon sa kalangay sa tibok registration process mao ang paglinya dinhi sa gawas. Gani kung menos ra sa 5 minutos ang data capturing, ang paglinya usahay mo sobra pa sa 5 ka oras. Tungod niini mipahimangno na daan ang Comelec nga di gyud nila ma-accommodate ng tao sudning maong registration period. Mihangyo sila ngadto sa mga transferees nga unta di na lang sila manunga ugma aron ma-prioritize ang mga first-time voters ug ang mga buot magpa-reactivate. Kay makabutar man gyapon sila because sa ato ugong nakita no I don't see any reason nga nung mo-transfer ang usa ka botante sa lain nga mga barangays kung makabutar lang gyapon sila. Apan tubag ni ining si Hurley nga buot magpabalhin sa iyang registration gikan sa Inayagan, Naga City ngadto sa Buhisan, Cebu City. Sa makaon na lagi linya kay pareha man na kamot sa para na makabutar. Mato di kadungog tungod kay di nila mapugnan ang transferee sa pagdangop sa Comelec, ang ilang gibuhat na lang mao ang pagsagol sa first-time voters sa express lane sa PWD, senior citizens ug mga mabdos. Di pahimangno si kadungog ngadto sa mga transferees nga mahimo ra silang makabalhin sa ilang registration kung nagpuyo na sila sa ilang bag-ong barangay sud sa 6 ka buwan pataas. Kung mangilad gani sila sa ilang length of residency sa gibalhinang barangay, They are liable for perjury because that is an under oath document. Andrea Patenia, News 5. Hawa na ang opisina sa direktor sa kapulisan sa Dakbayan sa Subo. Andam na kini alang sa paglingkod sa katungdanan sa bag-ong city director. Apan hangtod karon wala pa mopakita si Senior Superintendent Noli Romana nga gipili ni Mayor Michael Rama. Di katakda ang turnover of command karong Huwebes gikan ni outgoing City Director Mariano Natuel Jr. ngadto ni Romana. Ang paghitak sa ginadili nga drugas
Mga illegal nga armas ug mga ginagmay nga krimen mo'y gitumbok sa Police Coordinating Advisory Council kon PCAC nga mao'y dakong hagit nga giatubang sa bag-ong natudlong hepe sa kapulisan sa Dakbayan sa Subo. Ang PCAC mubanhaw usab sa hugot nga pagpatuman sa pagbutang sa emergency assistance devices sa mga sakinan nga di pasahero. Andrea Patenia, Sugin Limi. Kaya nagagupot mong kaninang buntag, Wa mo to nga si Senior Superintendent Mariano Natuel Jr. sa iya untang 11 Police Coordinating and Advisory Council kon PCAC meeting kaganihang buntag, human siya gihulipan ni Senior Superintendent Noli Romana isip hepe sa Cebu City Police Office. Tungod kay karong Webes pa ang turnover of command tali nila ni Natuel ug Romana, si Natuel gihapon ang giimbitar sa Tigom apan no-show kini. Gihangop ni PCAC Chairperson Engineer Eugene Alizalde ang pagkatuman na gyud sa gusto sa mayor nga si Romana mao'y mulingkod isip Chief of Police. Matud niya hagit kang Romana ang pagsumpo sa top 3 security problem sa syudad. Well, of course, drugs, firearms, and petty crimes. Kanil lagi mga petty crimes like kani mga hold up sa jeepneys. Boto sab sa PCAC nga hugot mapatuman sa mga sakop sa SITOM ug sa Traffic Police ang Cebu City Ordinance 1975. Kini nagmando sa pagbutang og emergency assistance device sa taas sa mga sakyanan di pasahero. Niadto pang 2003 na aprubahan ang ordinansa apan way klaro ang implementasyon niini. Usa ka libo ka pesos ang multa o posibleng mabilanggo sud sa 3 ngadto sa 6 ka buwan ang makalapas sa ordinansa. Ang pagpatuman niini mo ay nakitang solusyon sa nagkadaghang kaso sa pagpanuli sud sa mga PUJs. Many passengers are being victimized now. Why ngano man ang mga jeepneys, they have lights on top of their vehicles. Why aren't they using it? So that ang general public will be alerted, makatawag sa police. If there are no policemen, kay kulang man, then I think the emergency device is now a useful thing. No? Sa among pagsuroy sa kadalanan, adunay pipila ka jeep de paseroan nga way emergency assistance device. Sama ni ining usa ka jeep. Ang driver nagtuo nga susama ra ang emergency device sa hazard light. Wala ka nakabutang emergency light sa imong jeep. Oh, adlaw pa maron. Ha? Adlaw pa maron. Pero na siya ka emergency light. Oh, Asa na. man? Asa ko an, ubos. Asa upusa? Siga ba dito? Samtang aduna say mituman gihapon sa ordinansa. Mugana pa na siya? Oh, siga naman manas tumoy. Oh, siga na. Pero nakasuway ka gamit ana. Wala pa. Ano man? Wala pa man si tulis na siya. Pero wala pa man sa kutulisa. Mo nang sumako suway gamit ana. Mipasalig si SITOM Executive Director Attorney Rafael Yap na himuan niyag pamaagi ang mando karon sa PCAC. We will be asking our enforcers as well as the members sa PNP Traffic Group to conduct kaning mga checkpoints or compliances sa aning mga suga. Kay again, it could be a possibility na since inspection dili na they work when they're supposed to make sure that the lights work, and also as an awareness campaign sa Makigalayon sab ang PCAC sa LTFRB aron sila'y mosiguro nga di matagaan og prangkisa ang usa ka public utility vehicle kung wa kini emergency device. Andrea Patenia, News 5. Imbis nga sa altar, diha sa kapulisan nag-atubangay ang duha ka pundok nga nag-ilugay sa kapilya sa Pitalo, San Fernando. Apan bisan human sa ilang pinirmahay sa Peace Covenant, wala gihapoy pagsalig sa usang-usa ang manag-atbang nga kampo. Ryan Sorote, Sugin Limi. Nagkauyon sa signing of Peace Covenant ang duha ka mga magribal nga grupo sa Barangay Pitalo Catholic Association alang sa malinawan nga eleksyon sa ilang asosasyon karong Domingo. Nag-abot sa gipatawag nga panagtigom sa Cebu Provincial Police Office ang duha ka grupo kaganiyang buntag alang sa katapus sa mga pagpangandam. Ang kapulisan sa lungsod sa San Fernando ang magsilbi usab nga Board of Election Inspectors aron masiguro nga magmalinawon ang piniliay sa kapin 4,000 ka mga membro sa asosasyon. With this deadlock nga murag wala na mayunggo nga full trust in angels fear to tread, di assume na lang mi kay nagkagubot naman dito, no? We cannot let people be hurt by inaction. We have to step in. Apan bisan sa mga pagpangandam sa kapulisan, may tumaw gihapon ang gamay nga tensyon at tulos sa panagtigom. Ang grupo ni Joey Prosianos ang ipadayag sa Kabalaka nga adunay mahitabong vote buying sa di pa ang eleksyon. Na among gusto ma-avoid ng vote buying kay
kapilya ini sir nga lain kay paminaw nga magbukod bayin ta nga muapil ka sa kapilya sa eleksyon. Laing gikabala ka sa grupo, maong posibilidad nga adunay mo tumaw nga stand-off sa mga armadong grupo sa kapilya sama sa matod pa na hitabo kaniadto. Ako na nag-close niya until sa Sunday, kaya na kung mag-over ng tao nila. Close na pagka Sunday, kung kinsay mapapapapinahan nila. Kita gusto pala itong naitapos sa July 7, na ang mga tao dito, yung mga kibaw sa Malawana, marami ang mga present. Nangayo karong 38 ka mga dugang puwersa ang kapulisan sa San Fernando gikan sa CPPO aron mubantay sa eleksyon sa mga opisyalis sa ilang kapilya. Panghinaot sa hepe sa San Fernando Police Station nga si Police Senior Inspector Gerald S. Pelare nga magbunga ang ilang kapintulo ka semana nga pagpangandam. We have already considered all those matters as you have mentioned, sir, and we will have the security deployed during the day, deployed on the day. But rest assured that all those things you are bringing up will be considered. Agad duha ka mga presidente ang asosasyon human ang maglahing eleksyon ni atong Hulyo 7 ug 16. Ang panagsungi sa duha ka pundok sa Baripitalo Catholic Association giingong tungod sa milyon ka pesos nga makita sa kapilya matag tuig. Ang kainit sa panagribal sa ilang kapilya nagikan sa pagpatay sa usa ka lumalaban sa pikas pundok 15 ka tuig na ang nakalabay. Ryan Sorote, News 5.